Patay ang usa ka kandidato pagka barangay chairman sa Kapatagan, Lanao del Sur. Human giingong gipusil sa nakalalis niini nga bana sa incumbent barangay chairman sa ilang lugar nga kaatbang sa biktima. Ang sospek dali nga misibat. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Dead on the spot ang kandidato pagka-barangay chairman sa Barangay Sigayan, Kapatagan, Lanao del Sur nga si Kamar Bilao Bansil. Human giingong gipusil sa makadaghang higayon gamit ang usa ka long firearm sa nakalalis niini nga bana sa incumbent barangay chairwoman sa ilang lugar kinsa kaatbang sab sa biktima karong barangay and SK elections. Ang sospek giila sa kapulisan nga si Pabil Pagrangan kinsa dali nga misibat paghuman sa insidente. Igo lang unta magsagub og tubig ang biktima uban ang iyang asawa og 7 anyos nga anak apan nagsapon kuno sila sa sospek hinungdan nga nagkalalis kini. Nakasakay sila sa multi-cap ay magigit po sila. No, pagdating po dun sa harap ng barangay hall, pinara po sila ng itong suspect na si Pabil Pagrangan, isang asawa ng incumbent barangay chairman sa barangay Sigayan po. Swerte sab nga wala maigo ang asawa ug anak ni Bansil. Apan gipangdala gihapon sila sa ospital tungod sa trauma nga ilang nahiaguman. Miabot sa 29 ka mga empty shells sa gituohang M16 rifle ang na-recover sa kapulisan sa crime scene. Padayon sab karon ang manhunt operation aron madakop ang suspect. Ngayon po maraming mga datos doon na gumagawa ng paraan na ma-surrender po yung suspect po. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.